Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Ako si Super Daloy-Doy. Hoy. Dakop. Chip! Unsa ba akong violasyon, Chip? Wa ka mahibaw sa imong violation? Unsa akong violation, Chip? You are driving motorcycle without helmet? 3 days later. Sir, dakop sad ni. Chip, imo na sa kundakpon. Dakop ni. Unsa may ito akong violasyon, Chip? Nga imo naman sa kundakpon. Wa ka mahibaw sa imong violasyon. Nag-helmet man ko. Nag-helmet ka. Pero wa kay motor. Hoy, Daloy-Doy! Nasira na bang gate? Man na! Nasira na bang pultahan? Man na! Uy, nasira na bang bintana? Man na! Nasira na bang tindahan? Man na! Unsa na laywa pa, sirhe! Ang imo lang baba! Tay! Ngano, anak? Kinsa may imong love, tay? Natural. Ikaw gyud ang akong love. Salamat, tay! Oo. Bantog ra, kada gabi imo kong habulan. Si nanay, imong hubuan. Love. Bawg lagi kag tilok. Mao pa love. O lagi bawg kag tilok. Ikaw Sam. Bawg Sam. Bawg ilok. Bay. Nganong imo mo nagidagkutan ka ng tulog ka lubong? O lagi, Brad, kining unang lubong sa ako ning asawa. Mao ba? Ang iyang namatsyan, nahilo sa inununang buriring. Kanay ikaduha. Kini sa ikaduha, Brad, ang namatsyan kong asawa, nahilo gyapos inununang buriring. Mao ba? Ug kanay ikatulo, nahilog yapos buriring. Uy! Ako gimartilyo. Di man mo kaos buriring. Dok, kini bagong asawa, Dok. 5 na may katuig, Dok. Wag yun mga anak ko eh. Away problema na, Brad. 5 katuig, wag gibo makabatulog, anak. Paligog check up sa asawa, Dok. Unya, kini amang ko, Dok. Yapil sa kong check up. Sige. Kini amang mundo, ha. Akong check up po ni mong asawa, o check upon sa tika. Many unbearable hours later. Humanan akong check up, Brad. Adunay bad news, o adunay say good news. Dok, unahan ko, Dok. Unahang good news. Ang good news, ng imong asawa, mabdos. Unya, Dok, unsa may bad news?
Ang bad news nga ikaw, sterile. Baog ba? Dong daloy-doy. Bright ka man, hapit naman magsugod ang klase. Mag-practice ta, doon na ko yung mga pangutanan nimo. Sige, Papa, akong tubagon. Sige, unang pangutana ha. Unsa maning General Community Quarantine? Aw, GCQ. Good. Ikaduhang pangutana. Unsa maning Enhanced Community Quarantine? ECQ. Good. Ikatulong pangutana. Unsa maning Modified Enhanced Community Quarantine? MECQ. Last pangutana. Unsa maning RMN DYHP? CGQ. Doon ako'y laing pangutanan ni mo daloy-doy. Tumaga ha, practice ba? Kay hapit naman kamo eskwela. O sige, Papa, akong tubagon. Yung pangutana. Sige. Mauning pangutana. Unsay kalainan sa langaw ug kabaw? Ang kalainan sa langaw kabaw? Kwan, ang langaw mulupad, ang kabaw mulakaw. Sayop. Sa muli kalainan sa langaw kabaw, Papa? Ang kabaw, kung mamatay, langawon. Ang langaw, kung mamatay, dili kabahon. Duloy-doy! Hain ka! Di ako diri, nagpalupad ko tabanog. Pauli nga ri! Suguon ti ka! Dili lagi ko, nagpalupad ko tabanog. Pauli lagi nga ri, daloy-doy! Pagpalit og sardinas, kay mga una ta! Dili lagi ko, nagpalupad ko tabanog. Unsa man ang imong tabanog? Makauna! Unya, kanang imo sardinas, mulupad sa na. Hey man! What, man? Checkpoint man! What, man? Do you have a quarantine pass man? Oh, no, man. Do you understand man? Unsa, man? Bisaya de ka man? Ano, man? Kasabot kas ECQ? Social distancing man? What, man? Kinsa ka man? Si Coronavirus, man. Langga, kanusa ka matapos ng COVID-19 langga, uy? Langga, ana, tabi? Masak pala ta. Nga naman, Observe. Social distancing. social distancing good. Observe protocol ba yan? Patay-patay? Basta wala'y protokolay? Love, kulon sa ganun may tabo na ko, love. Human sa akong operasyon.
Ayaw ito pasagdi ang mga bata lama. Nabuhi. Kung sa ganun may tabo ding ako operasyon, ayaw mo yan pasagdi mga bata. Hoy, dalmasiyo! Huwag mamatay sa tuli!